Daghan kaayo kayo karon nga relihiyon nga nagsigi og pangangkon nga kuno ang ila kuno nga grupo si Kristo ang magtutukod. Pero ang doktrina o pagtulunan didto pa sa karaang testamento. Bahin aning SDA. Ang doktrina aning mga tawhana ni nakasentro sa mga Israelite. So dili mao guys kay ang simbahan nga gitugod ni Kristo hingtungaran ni panahon nga si Kristo miari sa kalibutan. Kay siya man ang magtutugod ni ini. Og ato ning mabasa og ma-trace up nga si John the Baptist mao ang nagbautismo ni Kristo. Og si Kristo nagtukod sa iyahang simbahan. So kung unsay nagbautismo nimo, maunay identity sa imong grupo. Now, kay si Kristo man nagpabautismo man dadto ni John the Baptist, di modo ang ngalan sa iglesyang gitukod ni Kristo Baptist guys, according sa scripture. Daghang salamat.